Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gikan nga misimba si Wilma, midiretso na lang siya sa tungaan sa iyang mga anak. Usa ka oras pa siyang magpaabot ug naglingkod dito ni Pita sa may tinguan. Miduol si Chito ug misangpit kang Wilma. Apan, mao na nakita ni Chito nga daw sa katumbahon si Wilma ug gidali niya kini pagtabang. Napaw nga kong pananaw. Oh, Will? Ngano ka? Will, naunsa ka? Oh, dali. Ipahimutan na ka sa auto. Bugnaw dito. Giinitan ka tingali. Gisingot ka, oh. Will. Huwag di panimuot. Ginoo ko. Dadon lang ka na ako sa ospital. Nausa na mong misis, sir? Ha? Ay, naghuhat manggod ko kay may palito manggod na siya. Unya, kalit manggod na siyang nilungay diha. May gani kay niabot ka dayon. Sige. Dadon ko lang sa ospital, miss. Di man mitang bara sa kuyap, sir. Pasimutan na una siya ini. Kuyapan tingali na. Basin og maulianan na. Wa pa man mauli. Maniguro lang ko, miss. Dadon ako sa ospital. Sige salamat. Ginoo, naunsa man ka ni si Wilma. Wa pa gid siya mauli. Salamat. Naidulong ng ospital. Salamat. Wala pa lagi si Yaya Reglin. Siya may mukuha na to. Kawatan nakot na to, kuya. Tukay tingal ito nakasakay og jeep. Kay dili man na siya gustog taxi. Mahal ko noong pliti. Si Papa Sabuy. Wa man niya ibili ng auto. Kamao man unta si Mama mo drive. Bitaw ko yan, no? Nganong gita pa man ni Papa ang auto, uy? Sige lang. Inyo na to si Papa Reglin na nga. Ibili ng auto aron dali ratang makuha ni Mama. Kuya, tukay na lagi nga wa muli si Papa sa ato. Asa tayo na siya matug? Sa office tingali nila. Kay permi man siyang busy. Kuya, nag-away gid si Mama ug Papa no. Kay pagkatod niya na to, wag gid siya maistorya ni Mama. Ay, kasabot bitaw ko. Sige lang. Inigtawag niya ko sa mangutana gyud ko. Ako sa kuya, ingon ako si Papa nga, muuli na siya sa ato. James, Lindon. Glenna. Imong classmate kuya ay si Jennifer. Wa pa inyong yaya? Diwat pa na mo. Imong Uncle Chito may mukuha ni mo, Jennifer. Basta gikan siya sa printing press. Siya gid ang makuha nako. Si Tita Wilma di ay, wala lagi siya makuha ninyo. Wa man gud ang auto, kita man gud ni Papa. Wala lagi ko kita sa inyong papa. Busy man kaayo mong Papa. Busy man sad si uncle nako. Kay daghan man siya og business. Pero kung may time si uncle, kuhaon ko niya. Wa pa lagi imong Uncle Jennifer. Bitaw, ngano ka nga na-late man siya og anhi. Sige lang, niya bitaw mo. Kunya na si uncle, unya wa pa inyong yaya. Ingon nako si uncle nga ihatod mo. Oh, ang number ning uncle. Excuse ha. Hello, uncle. Where naman ka? Jen, what lang kadali ha? Mga 30 minutes. Naana ko, paabot ako. Sila sad si Lindon og Lina, uncle. O pasad kuha sa ilang yaya. Di asad sila diri nakuwat. Sige. Papabutan lang. Ako na lang sa imo hatod dito sa ila. Okay, ha? Bye. Hello, uncle. Ay, gi-off naman ni uncle. Ingon si uncle, pahawaton ko no mo. Lindon, kay siya sad ang matod ninyo. Ha, hindi si Tito Chito. Nganong wap aman sad siya mukuha nimo? Nimutana bitaw ko. Gi-off naman niya. 30 minutes pa ta nga maghuwat ni uncle. Gikutom naman ko, kuya. Nahurot naman akong sandwich. Ngano ka nga amasad si Yaya, uy?
Jennifer, pwede mo huwam sa imong cellphone? Wa man gud ipada ni mama ang cellphone namo basa eskwela. Dili man niya ipadala. Bitaw, kay makasamo ko na sa klase. Pero ikaw lagi, Jennifer. Masugot lagi mong angkol no nga magdaka. Okay raman. I-silent man ako. O dili sad ko mo gamit kung naa sa sud sa classroom. Ayaw lang ninyo gamita kung sa classroom. Sige, ingnan na namo si mama, Jennifer. Sige pi, pahuwam ako. Manawag ko sa amo kay nganong mapasiyaya mo kuha namo. Sige, tawagan yung yaya. O di ba si Tita Wilma? Sige tayon, kuya. Pinawag mi sa ato ko. Nga nang wa pa mo kuha na to si Yaya. Salamat kayo ni mo, Chito, ha? Nahasol ka hinuon. O na lang tako ni mo dada sa ospital. Nganong dili man, Will. Nga pagkakita na ko ni mo, luspad ka man. O igugod nga miduol ko ni mo. Matumba na unta ka. Mao nga gidalit ti kag pagsagang. Nawadan ko sa panimuot. Napaong akong pananaw. Tungod sa nahitabo ninyo ni Vic. Mao ba? Ug usa ko sa hinungdan. Dili ba, Will? Kung mauna, Will. Maayo pa og tinud-o na lang na to. Way problema na ko, Will. Oh, Wilma! Ayaw ko bugal-bugal please, Chito. Sorry. Pero Will, dili bugal-bugal ang gisulti mo. Naluoy ko ni mo, Will. Mabdos di ka. O di nga nagluya ka. Ugwa ka pa ng balingan niya. Kung wa pa ka madaha sa ospital, wa di ko mahibaw nga mabdos ka di. Buang nga ganina eh. Nagtuo pang doktor nga ako ang imong mister. Bugat sa digag kamot na, Will. Hapdos man ang akong ngabil. Akong wait nga naigo sa akong hipon. Sakit sa bra. Sorry. Walang ko makagusto sa pagbugal-bugal mo. No. Dili bugal-bugal ang akong gisulti nimo. Kung tinudon yun niya ang pagpalayo nimo, ang pagbiya nimo, andam ko. Chito, mahimok ba? Gusto na. Buang nga sulta eh. Nahibaw ko nga. Dili ka mo to. Pero maugid na tinuod, Will. Ambot nga no. Niyan na ta. Ilugay na. Ganiharang nagpaabot na kong akong mga anak. Itawagan ko si Jennifer. Giingnan ako nga ako na mahatod nila. Nagbuhat ko na sila sa ilang yaya. O igituhuan nila nga ang ilang yaya ang makuha nila. Dinhin na lang. Unahan na good. Dol, sige. Ayun lang ka naog, ha? Pasakyon ko ang mga anak nimo. Kadiyot lang. Oh, ngano? Ayag sulti yung mga bata nga gidako ni mas ospital. Okay. Sige. Minaog lang ko. Pasapton ko mga bata nga nung uwang ilang iyaya. Ug ako'y nakuha nila. Ma, ikaw lagi ang ni unya tugay kaayo. Misimba pa ko mga anak. Nisimba sa DI ka, Uncle? Or nakita mo si Tita Wilma? Nagyan ko lang si Tita Wilma mo, Jennifer. Sige na mo mga bata. Ihatod mo. Sorry mga anak ha. Nalangan kong kuha ninyo. Gutom na kani ko, ma. Ala, sorry. Sige. Ihatod man kunutan ni tito ninyo sa ato. Tana mo. Nganong mihunong ta? Gigutom ng mga bata. Pagkanuntaon na sila, Will. Yay! Gutom na sad ka, Uncle.
og Lindon. Kung mauna, kanaog na mo. Sige na, Will. Pakanoon ko na sila. Nagluto ba sinang alin sa paay? Oh, pwede ra og ato na may mga on sa paay. Layo pa man ta sa ato, magod. Bitaw ma. Naog na lang mo, tita. Lindon, Glena, ano dayon mo? Nala, sige. Dugay pa tuotang maabot sa ato. Labi na nga traffic. Sige naman mga anak. Maayo din hi Will, oh. Dali na tayong maatiman. Makakaunday ng mga bata. Kids, sige na mo. Order og unsay gusto ninyo. Miss? Steam rice ako, Uncle. Og kanang quail egg, siumay, o fried wonton. Inyo Lindon, Glena. Steam rice lang po ang amo. Kami sa mga bata. Gusto kog cool egg siomay ma. Ako sip ma, please. Pangayo sa bisag unsay gusto ninyo, Lindon. Gina. Oh, ikaw Sir Will. Wait, bayang imong immune system. Kinahanglan mo kaon ka. Aron maulian ka. Steam rice lang ako, Chito. Okay na na. Salamat, Chito. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!